adlaw sa tanan. So time check is unsa ni oras? Alas 2 sa buntag. So nag-andam namin no. Si Michael kay amo nang ilisan. Si Mami kay nakailis naman si Mami. Ilisan sa Michael niya. Nagtimpla kog kape. Actually, kung katong sa mga nakailan ako kay Kibaw, di ko tig-kape no, pero magkape ko kay wala ka ugas ang biyahe. So, sige guys, mag-andam sa mi. Okay guys, so si Michael nag-inom na ron. Nya, huwat na lang ni Mami. So, usually na naman to among mga gamit sa kuwan no. Kanina lang, nagdahan na lang katong dryer niya sa siyang mga botilya. Are you ready, Mami? Ready, let's go. Okay, let's go guys. Alright guys, ready na me to go to Canada. Michael, asas Michael? Ay, nagigda, nagtutoy. Okay, sige guys, so pag-asa tauna before ta mo lahos no? Yeah, magsimba sa simean. Ikaw di ay. Oh, masimba sa, pero nag-drive mo ko. Sige guys. A few moments later. Alright guys, pag-asa ta. So, din sa Amerika kay ikaw may mag-asa imong kaugalingon sa kyanan no? So, una na tong buhaton is itap na to atong card. Pag mag-tap din ha kay buhaton nimo ang prompt din sa screen na human enter na to zip code nya. Kung okay na ato na remove ang nozzle nya, pislit na to unsa ato ang ipagas. Yaman, mo na dayon. So, ang kuhan din no, kaning gasolinahan, kinahi advertisement ang screen din eh. Okay, so puno na. Actually, di kay grabe ka kuhan na to ang kinahanglan nun kay ato lang yun full tank, no? So, $20 sa ato na gasto ron. Kuman, would you like a receipt? No na. Okay, so muna guys. 2 hours later. Alright guys, so pahuway sa amin no, mga on sa mig-breakfast na mo di sa Cracker Barrel. As of now, gilisan pa si Mike na sa dog diaper kay puno na kayo. So 3/4 away na ta guys, so morning paborito na mga kananan ay kaning Cracker Barrel. So kung nami sa outside sa New York City guys, mo ni amo ang mga go-to bitaw nga lugar kananan. Sige lang pakiton ta mos pagkaon niya. Alright, so pasud na ta guys. Tugnawa. Nagdali sila kay bugnaw kaayo. So kani siya di guys, nasa ni mga souvenir, mga gift items baligya. Ya, mga unique sad ha, ilang mga baligya din eh. Pero atong gianhi kay ang kaon gid nila. Paborito gyud kanina mo din eh. Okay, so nasli mga ingani mga imnonon nga di yun sad kakita no bisan asa ni mga unique nga imnonon. Good morning. Palingkod sila tong bus amo na to. Alright. Yay! Ang seatbelt, dinay seatbelt. Order na ta guys. So kanila karon breakfast pa man no kay wa pa alas 11. Nagilamian og sweet tea ay so kani guys favorite sa ninamo no kanila sweet tea. Ay, kabalo na ni siya musup-sup og kuan straw no, Kibaw na pero di pa lang kaabot ang suyop niya. So mo niya ko guys ay kaning amoton sa ni manok niya hash brown kuan og itlog. Ya naslay pakapin pa niya si Mami kay unsa mi ka Mami? Bacon, egg, o grits para ka Michael. Sige, let's eat. So, nindot ni Dinhi guys, no? Kaya nanis lang pakapin mga kuano, mga ingani bitaw, jam, pan, yeah, with butter. So, pwede ka mag-imuan eh. Nag-picture pa sila da. Merry Christmas! May ito siya, no? Kaya gipadalhan migdo ka dag ko, libre. Mayuhay. So, bayad na ta guys. Dinhi sa gawas mo bayad. Hi. Good morning. Good morning. How was your breakfast? Delicious as always. You need any last minute gift cards for Christmas or stocking I know, stuffers? we're good already. Are you a rewards member? Yes. What's your phone number? You do have $3.19 in rewards. Do you want to use it? Yes, please. You want your receipt? Oh, it's fine. All right, you have Thank a you good so day. much. Merry You too. Christmas. Merry Christmas. So, nahuman na mig kaon guys. Buha nga kay
butan ba kita mabayhagi? Isa ra yung gi-charge Isa yung i-charge na iced tea niya. Human ana, pag spin ako, nakadaog po yung libre nga drink. So, bali libre na. So wala siya yung drink gibayran. Wala. Kape di ay. Kato lang kape ni mo. Alright, so, mupadayo na mi atas Canada guys. So, see you. So, pasulod na mi sa Canada guys. Ano mi din sa border. Na pa mi sa border ron. So, mo labang pa mi. Ambot bitaw kay ba. Sige lang, sunod lang taan ni. Few inches later. So guys, nabot namin sa mong hotel. We're in Canada now. Gabi ka layo ang kuan eh. Biyahe. Pila ka hours lang. Murag 8 hours man siguro. So muna among sawayan mag-check-in sa amin ya kung sa kuno bawon alas 4 pa check-in na nindot kini nga hotel kay sa likod na nang view dayon. Yan apoy access sa own. Oh. Di ba na yung own access? So sige. So guys, namin sa among room no. Actually balihon na lang ako para kakita mo. So morning entrada guys. Natay ko ano niya eh. Human natay mini living room din, natay sofa couch, TV, niya ang workstation diha. Natay mini kitchen din he. Ani sa ta sa kuan. Ablehin na daan para mahuman kag kuan. So nang CR din niya sa ni pag-abli ha. Okay. Nang CR. Asa naman itong para kuan. Basta automatic na. The morning room guys. King bed. Yan na massage chair. Ano ko mapuan, maguba. Sige, ako be. Guys, basta makita ninyo. Wow! Mo na ang view. So, may buong siguro mo nga pila among gibayaran ani. Actually, nibayad mi og false view. Dili pa ready mo to gihatagan mig option nga mo update mig presidential suite, which is kani presidential suite. Additional pila gito babe? $80 per night na lang on top. So, mo na ni go na lang mi no. So, kanang view guys, oh wow. Di ginamabayaran nga view. Yan si Michael. Hala, wala mi just. So, sige guys, manghabwa sa mi sa mong gamit. Nga, balikan ta mo. Ang bugoy na mo. Nabot na mi Canada. Ang view, oh. Hala, nagiga-enjoy din niyo, oh. Sabi ninduta guys, eh. So, karong gabi, kay musiga pagid ang sugaan ni. So, nindot pagid ni karong gabi. Sige lang. Pakit-on gihapon ta mo niya. Hello! They enjoy kaayo. Tapos kanyang bugoy eh. So kana guys, kaya makita niyo din na more na siya tram no, padung naog dito mo bayad kag mga $3 man siguro or 3 Canadian. Naman na ana dia viewing deck na din ha sa Niagara Falls. So mo na gyapon ta me. Pwede na. Kay no na kita na kay dinhi ang view no. Kumpara dito ba kay per picture ta with Mike. oh No, Jig, pilit ka ni Mommy. Sige lang ka, Mommy. lagi Love you. pilit kay ni mami. So kato siya dito guys, duha ni siya ka falls no, pero actually usara ni siya gikan nga tubig. Katong naa dito is American Falls to siya ang tawag. Kani siya is ang Niagara Falls. So unsay nakalahi nila? Ambot okay ba? Horseshoe siya. Unsa ta me? Ang Canada Falls kay horseshoe ang iyang Horseshoe. iyang ni? Kay Shape, horseshoe. kuan siyang tunga U. para mayu siya. Oh. So mo to dito Ang kato. American Falls kay more Kuan. straight ra siya. Uh, Yung sa ato murag mga Maria Cristina Falls. Sakto ba? ambot nga. You Kawasan or Falls. Kawasan diyan. Shout out makaminaw ang Kawasan Falls. Mag-ambak diri-dili pa daliguan. Hindi pwede. Muambak ka na sus. Di masa. So lamia guys eh. After 8 to 9 hours ba to drive? Lami kay naingani bitaw. Pero chamber sa kanya no? Gi-grab na lang jud na tong opportunity. Oh. Upgrade 80 per night. Kinindot man ang view. So bali pilay gawas per night na to din eh. More 300 something per night. 100 ka pin per night. Pero awa lang gano'n ka ng view ha.
Kay ni among gitan-aw tag $1,000 biya ni per night. Nahuman ato na may ni cancel gihatag sa amo with an Michael, don't go there. $80 ang Upgrade per night. fee. So mo to ni go na lang ni. Careful. Oh, la, la, la. Mommy? Okay. Look at the view. Oy, careful, careful. Eventually. Mao ni asa mo check-in. So, nakabintahan niya mong hotel guys, kaya na siya access pa doon dito sa falls diretso. So, anita kaning incline to the falls. So, anita mo sakay guys no? Kaning to the falls and attractions incline railway. So, ang one way guys kay $3.50 niya. Ang two way is $7. Pero ang multiple is $8. Kaya libre ang two below. Pero kani Canadian ni siya dollar, dili ni US dollar. Hi, two-way? $14 Canadian, please. Is that people? Sorry, It's alright. people are normally not that fast. They're always like taking their time and just, you know. Yeah, So where are you all from? New York Excellent. The state or the city? City. Nice. Okay, so magawa sa ta guys. So, dali ka kayo, no? Nga kuan. More or less, mga 2 minutes siguro to tanan. So, ta din, no? Kaning to the falls. Ambot maubag yun ka ni sudlanan or mga pagkaunan man ni din eh. So, kuan din siya din. Welcome center din eh. O restaurant. Aw na to, no? Ang mga gift shop na siya din eh. So, kanina restaurant din, no? Table Rock House Restaurant. Mga social may din eh. Mga tag 25, 37 Canadian. So sakay tag elevator going down ta para to sa viewing deck. Musta naman yung mong langga? Musta na mong langga? Ha? So din sa first floor guys, nasad sila yung mga gift shop, no? Gift shop ya. Na ay pagkaunan din eh. Kani siya kay kuan siya. Ano sa ba food court nila? Oh, tanaw ta. So nasa sushi no o kaning flare plus grill pero duda na ko usagan ni sila. So guys, ata din sa kilid sa falls no. Wow. Yaman among view kay naa dito so masindot pa among view no kaysa dinhi. So guys, bati kay nga kuan ro no kay gauwan. Pero nindot gihapon gyud dinhi makuan gihapon gyud ka sa kanindot niya. Among bugoy. Danhig Niagara Falls. Wow. So karon gabi musiga ning suga din no kani sa falls. So mo ni katong welcome center nila guys no. Mo ni siya ang welcome center para dinhi sa Niagara Falls. So ani the first icon ni Nikola Tesla guys no kaning hydroelectric power plant na ubos ani kanila. So karon wa na, I don't think it's still functional sa US side, dili na sa Canada. Base no, functional pa din sa Canada side. So morning naka-apan din guys no kay dili good all the time nga makita nimo ang falls kay tungod bitaw aning mist na yang i-produce. Mao na usahay dili good makita ang falls. So gamay yung makita pero at least na lang ba ang thought na lang nga nakaani din ha? Masindot pa daw ang view sa among room, di ba? Para sige lang, at least pa-picture mo din ni Michael ug Mami, at least namin memories din di ba? Batean higauan, no? Lisod kayo. Pero at least nakakita ta niya. Nindot naman sa ang view sa tong room. Mao said. So, mangita daw si Mami guys og kaning remembrance ni Michael, Canada nga kuan no? Dinhi sa gift shop. Kanilang dako, no? Kana babe, masindot na. Kanina Cute. Oh, asa daw pakita ko sa design. Nice. Tagpila? Tag kuan $30. 30 US. Hindi ta dito United na ta. Sige. So guys, turista mode yung Cameron, no? Taod-taod na tawad na turista. Dagan case like mga lain-lain truffle din no? Ansa pa ni mga maple, candy, caramel. Magid siguro na ilaha din So, mga ito naka-decide me guys, kanya adto mig food court niya, sigado naman. Unsa di urasa, uy. Alas 3 pa man, sigado naman. Basin, sa'yo siguro manira ang amin. Katong mga journey. Something sa
mga adventure pero lisod ko si Michael. Lisod kay nagdatag stroller, dili advisable gud. So Una kami ni Freddy kung nagkat kita ato na dito lagi sa na ganahan pagay ko maligo ato sa kuan katong falls. Yan sa lahi naman to lifer na naman tay baby. buntis pa ko ni Michael at Oh, sakto buntis pa ni Michael ato nga time. So, kato guys, wato na lang data og Shelby's. Kanang Shelby's, sikat na siya sa TikTok. No? Amo kung kita na mo ano niya sa TikTok, kanang Shelby's Canada nga shawarma. Kanang mga shawarma putin. Wala, so ayan na to. Since 22 minutes away raman din sa Amoa. So, moto, wato namin dito ron. Pasaka namin guys, morning background ay. Pero masindot ka dito sa atong kwarto, no? Mao. Meanwhile. So guys, nata karon sa Shelby's shawarma, no? Sikat na siya sa TikTok muna atong suwayan. Nag-order ta og fries putin o kaning kuan nila kanang shawarma bowl. Lagi kay New York. So mo ni siya guys, no? Ang kani akong gikuha ang shawarma putin. So fries ni siya kamami kay kaning shawarma bowl. Wow. Sus tagawas-awas. So kanya ko guys, fries ni siya, no? Mga french fries na may topping. Isa sa ni sa ilang sikat manggod. Lami ay, bisan fries pa lang, lami lang. Ikaw, lami ay mo ha? Basmati rice. Basmati rice? Ang kamatoy. Ang ganyan sikat ko niya siya. Diba? So na sa gilaw kita sa TikTok, ani kami nagkaon na gyud ko. Diba? Oo. Lami ay. A few moments later. Okay guys, so nakabalik namin sa among kuano, kondo namin na ko sa hotel di ay. So nanghatag sila og free complimentary drinks. So akong wife kay nag white wine siya. So ang kuan mo niya ko ingon guys katong musiga na ang kuan Niagara Falls. So sige lang ako lang balihon ang camera on niya. Ingani de guys, gikan mi nagkaon sa Shelby's nga katong shawarma, no? So Middle Eastern na siya restaurant. Sikat kay na siya sa TikTok, siyog kita na ta. Taga kita na ko sus maglaway gyud ko niya sigog pangitas New York ko nabay pagihay na wala man gyud. So mo to lipay kay ko na naabot mi di Canada. Adto gyud mi nangaon dinner sa ko asawa, no? Ya isa daw na bantayan guys ba. Kung mo labang na mo sa border sa Canada, ayaw mo kalimot nga i-change ang inyuhang gauge bitaw from miles per hour, i-change niyo to kilometers per hour kay kundi madakpan gyud mo, sure gyud mag-speeding gyud mo kay dinhi kilometers per hour man. Apel sad sa temperature kay dinhi Celsius, dinhi na sa America Fahrenheit. So totally mamuhay kag mausab, makuan gyud no. Hinoon kay ba mo ko pareha sa Pilipinas mo man atong gamit sa Pilipinas kilometers per hour pro. Paglabang din Jesus, murag nabaguan ko, nahadlok ko mo drive. Mura akong nabaguan lagi, murag first time ko ga-drive. So, mura ito akong kuano, kanang nabantayan niya. Wargi kay hassle, no? Kami ni Mami, green card holder mi, among passport o green card among ipakita na kaning bugoy kay American passport niya. gahi eh. So, more itong only requirements, no? Wala na yung mga fill-upan. So far, smooth na kayo. Gipautan na rami asa mi nagstay. Pila mi ka adlaw. Nya unsa mong madala kung na ba may mga firearms gida, of course wa magitay gidahan na, no. So actually more gid to nya human gipalusot dahil mi. So all in all ni take ka to mga 3 minutes siguro sa border. So wala ko ka film kay ba na mo base niya bawal niya sila filman ba. Huy na unsa naman ka Mike. Sige balihon sa nako ang camera guys, tanawan ninyong kuan. So guys, mo na ang katong magsiga-siga. Kanang mag lights show sa Niagara Falls. Noon din mo siya ma-wash out, no? Mo siya ma-wash out. Ako sa ipaw ang suga guys para maklaro na tarong. So masindot siya ipaw ang suga guys, no? So mo na siya ay ang kuan Niagara Falls, katong horseshoe kuan falls. Ano siya? Actually fog lang kay siya, no? Kay tungod sa mist sa tubig baka nang kusog bitaw kay pag-drop sa ubos. Mao na siya. Tagabiin na musiga ilang suga guys.
So mo to nakabantay mo guys, so kato nagpicture ta ganina sa ubos nga murag mas nindot pa man dinhi ang view sa among kuan hotel kaysa dito sa ubos. Pero mo na sige lang, at least naka-experience ta og si Michael na sa picture dito sa ubos kay ang una camera man to ni mami na picture ba niya human na si Michael napa siya stiyan ato sa iyang mama. Karon nigawa sa siya anhin na tas kada side imo sa lagi giwanan sa ta. So, at least na lang na siya picture, na siya remembrance pagbata niya. Okay, so, ambot mo na siguro na guys, no? Magkuha na lang man mi dinhi, magpahulay na lang may niya. Among ipadayon among vlog, ugma. So, unsa naman ugma? Day 18 na ugma, current is day 17 niya ito ang vlogmas, no? Vlogmas 17. Okay, so, once again, hopefully nag-enjoy. Na-static. Nakirig mi duha ni mami. Static. So wala guys, no? Once again, hopefully nag-enjoy mo sa atong video. Ang katuwa pa subscribe na mo. Sorry, wata ka daog din sa loto gabi. Sige lang, sa sunod na sa naposta na to. Okay, so thank you for watching guys. See you again in our next vlog. Bye Mike. Bye guys.